Nanghawod ang Carcar City ug Bai City sa Negros Oriental sa gihimong Sinulog Grand Parade kagahapon. Ang report ni Nico Sereno. Mabulukong pasundayag, impresibo nga konsepto ug planado nga execution. Kini ang gipakita sa lain-lain nga mga contingents sa Grand Parade nga gihimo kagahapon. Sa pagtapos sa kalihukan, napili sa mga hurado ang mga mananaog sa Ritual Showdown. Sa Free Interpretation category, 5th place ang Tribo Malipayon sa lungsod sa Konsolasyon. 4th place ang Lumad, Basakanon. Samtang 3rd place ang Lapu-Lapu City nga mibida sa wood carving industry sa Mactan. 2nd place ang Toledo City, Tribo Masadyaon sa talagsaon nilang konsepto. Mikampiyon ang Bai City, Negros Oriental nga mibida sa ilang Festival of Harvests. Samtang sa sinulog-based category, 5th place ang Inayawan Talents Guild. 4th place ang Danau City, kansang tema ang pamikpikay o traditional clay pottery industry. 3rd place ang City of Talisay. 2nd place ang nakuha sa Mandaue City tungod sa ilang dance routine ug paggamit sa mga lights. Sila sab ang napili nga best in costume. Samtang kampyon ang Carcar City sa tema nga nagsentro sa pangutana kung unsay nakadato sa tao, bulawan ba o pagkabulahan. Samtang sa street dancing category nga parte usab sa kompetisyon sa Grand Parade, kampyon ang Dakbayan sa Carcar, gisundan sa Lumad, Basakanon, Bai City, Dumaguete City sa ilang Sandurot Festival ug 5th place ang City of Kidapawan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.